Ang Biblia nag-ingon na ay Diyos, na apoy yawa, na ay langit, na apoy impyerno, na ay mga anak sa Diyos, na apoy mga anak sa yawa, na ay mga matarong, na apoy mga dautan, na ay panalangin, na apoy tunglo, na ay kinabuhi, na apoy kamatayon, na ay magtotoo, na apoy mga dili magtotoo, na ay mga luwas na apoy wala pa na luwas. Nintak na sa kabuntagon mga kaigsuunan, magaisgo kita may tungod ining kaluwasan. Hilabihan gid kay ka importante kining kaluwasan. Labi na ning panahon na karon nga niya kita sa gitawag og pandemic. Dili basta-basta ang mga report nga atong madungog. Ug dili lang kay report kun dili aktual gid niya ato nga makita. Aktual na ito nga mahibawan sa atong mga kabaranggayan o ubang pangdapit nga paghalos kada adlaw na ay mga matay. Adto ka sa menteryo, daghan kayo mga bag-ong ipanglubong dito. Ang uban di nagitaon ma-vigilant tungod ini gitaw nga pandemic. Mauna nga niata sa panahonan nga dili na sigurado ang kinabuhi sa tao aning kalibutan na. Na importante kayo nga sa dili pa ta mobiya aning kinabuhi makasiguro ta sa gitawag og kaluwasan. Nga atong masiguro kining atong kinabuhi nga ining biya ato ining kinabuhi sigurado ta nga mga tutag langit dili ta matog impyerno. Kaysa ato lang gi sulti ka ganina na ay langit, na apoy impyerno, na ay Diyos, na apoy yawa. Mauna nga nining panahon na karon importante gyud kaayo nga kada usa nato mahimong makabaton tag kasiguruan sa gitawag og kaluwasan. Now, atong hisgutan kining may tungod sa kaluwasan higalag igsuon. Kay ako mituo man gyud ko sa gisulti sa Bible, tinuod man gining Biblia. 100% mituo ko nga kining Biblia tinuod ni. Ang mga nagsulat ani gidihugan gyud sa Espiritu Santo. Sa Bible inspired by the Holy Spirit. Okay, mo ni ang mga nagsulat sa Bible. So kung sa gisulti sa Bible tinuod unya mahitabo gyud kini. Kung sa mga gipang describe sa Bible tinuod gyud kini mga kaigsuonan. Mga base sa gisulti sa pulos gyud atong sigutan karon ang gitawag og kaluwasan. Unang pangutana nga atong pagtagad kay aron masabtan nato ning kaluwasan aron kabalutan kung saan ni sa pag-apply aron atong mahimo nga mao dinhi siya kaluwasan ingon ani dinhi siya kung magisgot ang kaluwasan. Kay daghang galibog may tuwa ning kaluwasan. Daghang dili kayo sigurado may tuwa ning kaluwasan. So today let's talk about salvation, kaluwasan. Kaluwasan. So unang pangutana unsa may buot ipasabot aning pulong nga kaluwasan. Kung magisgo kita kaluwasan, unsay buot ipasabot niini. Okay? So una atong pagtagad kini nga iyahang gitawag og definition. Sa meaning sa kaluwasan, ang meaning ani is deliverance. Kining word nga salvation, ang meaning ani is deliverance, kagawasan. Okay? So deliverance from the dominion of Satan. Okay? Kung sa kaluwasan, kagawasan gikan sa pagkontrolar sa yawa. Deliverance from sin. Kining pulong kaluwasan, buti pasabot ani nga kagawasan gikan sa sala. Ang tao di ay nga makaangkon og kaluwasan, dili na siya kontrolado sa yawa. Ang tao nga makaangkon og kaluwasan, dili na siya ilalom sa sala. Buti pasabot nga di na siya gapo sa sala, di na siya kontrolado sa sala, apan kontrolado na siya sa Dios. Deliverance from sin. Okay, deliverance from evil. Basta kay kining pulong kaluwasan, kagawasan. Okay, kagawasan. Ang tao nga makaangkon og kaluwasan, mao nang kita nimo mausab iyang kinabuhi, dili na siya magpakasala,
dili na siya kanang kita magsigi pagkasala. Kung may panahon nga masipyat man siya, buti pasabot nga tungod na sa iyang kaluyahon. Pero ang tawo makabaton og kaluwasan, dili na magkinabuhi diha sa pagpakasala, nganuman kay mausab gyud ang iyang kinabuhi. Basta ang tawo nga makaangkon og kaluwasan, mausab gyud ang iyang kinabuhi. Okay? Nganuman kay mao man ni ang gisulti sa Bible nga ang tawo makabaton og kaluwasan, mausab gyud ang iyang kinabuhi. Okay. So, sa lain nga pagkasulti kung magisulti kaluwasan, matod pa sa Greek word nga suzo, kanang word nga save, gikan sa Grigo nga pinulong nga suzo, meaning ana nga tanan nga mga panalangin o tanan nga mga benepisyo nga atong nadawat tungod sa gihimo ni Jesus dito sa cross, mauna ang nagrepresent sa kaluwasan. Unsa man ang mga panalangin nga atong madawat tungod sa gihimo ni Jesus dito sa cross, oning kalinaw, kauswagan, kanang kagawasan gikan sa sala, gasa sa Espiritu Santo, kanang gitawag og prosperity, divine health, tanan nga mga benepisyo tungod sa gihimo ni Jesus dito sa cross. Okay, naag unsay mga benefits, kapasayloan sa sala, tanan nga mga benepisyo tungod sa gihimo ni Jesus dito sa cross, diha naglambig tanan ang gitawag og kaluwasan. Mao na nga sa ang tawo makaangkon siya og kaluwasan, kining tanan nga mga benepisyo tungod sa gihimo ni Jesus dito sa cross, iya ning mabatunan, iya ning maangkon, iya ning madawat. Praise God. Iya ning masinati sa iyang kinabuhi. Okay, so sa lain nga pagkasulti kining pulong kaluwasan kung nato ning tagaan og mubo nga nahulugan, kung magisgot ta og kaluwasan, buti pasabot kay ang tao mamatay man gyud. Ini abot sa kita og kamatayon, dili ta mangadto impyerno, dili ta moadto sa linaw nga kalayo. Ang taong nakaangkon og kaluwasan, ang taong naluwasan dihang mamatay siya, dili siya moadto impyerno, dili siya moadto og ang linaw nga kalayo. Apan sa dihang mamatay ang tao, moadto siya sa dapit sa Dios, moadto siya sa gingharian sa Dios, moadto siya sa langit nga giandam sa Dios para sa mga taong luwas. Okay? So, naamang gisita sa Bible nagsulti nga ang tao kung dili siya luwas, mag-antos siya dito sa kamatayon, mag-antos siya sa walay katapusan nga pag-antos kanang gitawag eternal death. Pero sa diyang ang tao makaangkon sa kaluwasan, makaangkon siya gitawag eternal life, kauban sa Dios. So, muna siya ang buti pasabot sa kaluwasan. So, ikaduha ang atong pangutana, nga naman nga nagkinahanglan kita og kaluwasan. Why is it needed? Nga naman nga nagkinahanglan ang tao og kaluwasan. Pinakarason na tungkol kay ang tao nakasala ng God. Matod pa sa Bible, Roma 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Buti pasabot nga naay relasyon nga naputol sa tao ngadto sa Dios. Muna nga ang tao nagkinahanglan siya og kaluwasan. Muna ang tao kinahanglan og kaluwasan kay ang Bible nagsulti nga nakasala ta og nakabsan ta sa himaya sa Dios. Naputol ang atong relasyon ngadto sa Dios tungod sa atong napanunod nga sala ni Adan ug ni Eva sa diha nga gisultian ta sa Ginoo nga ayaw kamo pagkaon inang kahoy nga naa sa taliwala, kahoy pag ila unsay mayo sa dautan. Gisultian sila sa Dios, ingon ang Dios nga sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay gayud kamo, pero nahimong nasupak ni nila pinagi sa pagtintal sa yawa nga nagpakabitin nga kang Eva, unya natintal si Eva, iya pong gitagaan si Adan. Ug sila daw nakasala, ug ato pa sa Bible, nakasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mo na hinungdan nganong nga nagkinahanglan tag kaluwasan kay nakasala ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Unya ang Bible nagsulti nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Ang Bible nagsulti nga do na gyoy bayad ang sala. Naagay kanang gitawag og consequences of sin. Ug ang bayad sala mo nang gitawag kung mamatay ang tao ato sa impierno, na ang kapobrehon, na ang kalisdanan, na ang mga kasakitan, na ang klase-klase lang mga pag-antos, unya
kontrolado sa yawa sa katawo nga wala pa makabatong kagawasan gikan sa sala. Nasa gusto buhaton pero dili siya kapugong kay naay somebody nga nagkontrol, naay somebody nga himo niya agalon o kanang agalon mo ang yawa kung ang tao nakasala, kung dili siya mapasaylo sa kasalanan, kung dili siya makagawas gikan sa mga kasalanan, sa usaon niya paningkamot, kontrolado siya sa yawa. So muna hinungdan ngano nga nagkinahanglan tag kaluwasan, tungod kay nakasala ta. Unya ang mga makasala dili makasulod sa langit, ang mga makasala dili makaambit sa gingharian sa Dios. Una nga giwali ang kaluwasan, gitudlo sa Biblia ang kaluwasan, ang tao dili moadto sa infierno, ang tao dili moadto sa kanang eternal death, kundi ang tao moadto siya sa kinabuhing walay katapusan. So ato nang gi-define kung unsa ning kaluwasan. Ang kaluwasan, deliverance from sin, deliverance from the control of the devil. Nya mga benepisyo nga atong madawat tungod sa gihimo ni Jesus sa cross, tanan nga mga benefits nga atong madawat tungod sa gihimo ni Jesus sa cross. Then ang mubo nga definition sa kaluwasan, nga kung ang tao luwas, then mamatay siya, dili siya moadto sa impyerno, apan moadto siya sa langit nga giandam sa Dios, no? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Salamat sa ato ang listener karon si Brad Alex Kalupis. Good morning diha, Brad Alex. Salamat sa Ginoo. Pwede ato ni guman ani ato ni ipasapasa ang mensahe kay ang resulta may tungod sa kaluwasan. Dayon atong gitubag usab ang ikaduhang pangutana nga ngano man nga kinahanglan kaluwasan tungod kay nakasala ta tubangan sa Ginoo. So dapat gyud nga mapasaylos ta sa mga kasalanan, dapat mahinluan ta sa atong mga sala. Unya ang Bible nagsulti gayud ang Bible nga ang bayad sa sala kamatayon. So muna kinahanglan tang makabaton og kaluwasan. So ang pangutana, ngano man nga kinahanglan gid nato nga makaangkop og kaluwasan tungod kay niata sa kapanahonan nga atong kinabuhi. Dinis kalibutan dili siya sigurado. Ang ato lang kasiguran na argid sa Ginoo labi na karong panahon na manang kinahanglan ta og kaluwasan aron nga inigbiya to ni kinabuhi dili ta mangadto sa impyerno. Ikatulong pangutana atong tagaan og pagtagad, kinsa man ang pwede ra makaluwas sa tao? Kinsa man ang makaluwas sa tao? Kung kitang tao nagkinahanglan kag kaluwasan, na kinsa man ang makaluwas nato? Ang pangutana diha, makaluwas ba nato ang atong relihiyon? Dili. Ang kwarta, makaluwas ba itong kwarta? Dili yung kalimutan na sa physical, natin mapagpinahanglan, pagkarubang pagnato, ang kwarta makatabang. Pero may suta ang kaluwasan nga atong kalag dili may impyerno, suta ang kaluwasan nga dili kanang makaadto ta og langit, dili na pwede bayran kwarta. So ang kwarta di ni makahatod nato ngadto sa langit. Di ang kwarta dili ni pwede bayad nato sa ato ang kalag aron nga kung nagpakasala ta bayran ta og kwarta aron ta maluwas, dili pwede ng kwarta. So kini atong kagwapa kini ato ang posisyon sa ning kalibutan na makaluwas ba dili. Okay, kinsa man di ang makaluwas, kinsa man ang gihatag sa singa makaluwas. Ang Bible ang sulti Buhat kapitulo 4 versikulo 12 nga to sa 12 nagingon ang pulong sa Ginoo nga walay laing ngalan nagihatag gikan sa langit ngani sa yuta nga rin ang tao makabaton og kaluwasan sa kanyang mutuo siya. Yung sa Bible walay laing ngalan, matud pa sa Buhat kapitulo 4 versikulo 10 nga to sa 12, wala gyoy laing ngalan nga gikan sa langit nga gihatag sa yuta kadin ang tao maluwas kana yung ngalan ni Jesus. Ingon sa Bible ngalan ra gid ni Jesus. Sabot ipasabot kang tatag kinsa may makaluwas, dili relihiyon, dili atong bandi, dili atong posisyon ng kalibutan, dili ato ang kabantugan ng kinabuhi, dili walay tawo nga makaluwas
gawas lamang ni Ginoong Hesus. Kay matod pa sa Bible, si Ginoong Hesus lamang nga Dios nga taas gihatag sa kalibutan nagpakatao aron ang tanan nga mutuo dawat kaniya makabaton sa gitawag og kaluwasan. Matod pa sa gisulti sa pulong sa Ginoo. So ato na gitubag kinsa ang makaluwas, dili tao, dili relihiyon, dili bisan unsa, apan si Jesus lamang, siya lamang ang makaluwas sa tao. Si Jesus gid lamang. Muna nga kung magsaligtag relihiyon, di gyud kasaligan ang relihiyon nganuman kay dili kasagaran sa dunagay mga diferensya, dunagay mga problema. Pero si Jesus wala siya problema, wala siya diferensya. Perfect siya nga, qualified siya nga muluwas sa tao. Kung mga tao maingon nga kumutuo ka, musalig ang tawhan na maluwas ka, wa na gisulti sa Bible. Ang gisulti lamang sa Bible nga makaluwas, maugayod si Jesus. Good morning, Sir Marian Padayhag. Salamat sa Ginoo. Si Janet Maghanoy. Good morning, Bangkiaw. Salamat sa Ginoo sa iyong pagpaminaw. Okay? So, ang makaluwas, si Jesus Sargyot. Si Jesus, wala na ilain si Jesus Sargyot. So, unang pangutana, ito ng tubag, kung saan yung kaluwasan. Ikaduha, ngano man nga nagkinahanglan kaluwasan. Ikatulo, kinsa ang makaluwas. Ato nang gitubag, karon pod ato tagang pagtagad kining ikaupat na pangutana, unsa may atong buhaton aron kita maluwas. Unsay atong pagabuhaton aron kita makabaton sa gitawag og kaluwasan. Dapat naatay pagabuhaton. Ang Biblia nagasulti diha sa Buhat kapitulo 16, 30 at 31, dunay usa ka wardin dinha nga sa dihang si Pablo Silas na priso tus prisuhan tungang gabi nagdaig sila mapag-awit kadto sila nagampo. Ang Bible nagsulti nga dunay linog na naog dito sa mga prisuhan nya nga abre ang mga putahan nga tangtang ilang gapos nga palong ang suga nya ang gwardiya nga nakatulog siya nakamata siya pagtan-aw niya nga abre na ang mga putahan nga tang mga muragwa mingaw na ngit-ngit ang palibot may dagkot siyang suga o niya mikuha siyang espada kay maghikog nun ta. Pero ningon si Apostol Pablo si Silas ay buhatid dautan imong kaugalingon kay ani ara kami. Mauna nga miduol siya ngadto ni Pablo bisis nagluhod yan nangutana, sirs unsa may akong buhaton aron ako maluwas. So nangutana kini mo ang wardin sa Acts chapter 8 o Acts chapter sa Acts chapter 16 nangutana siya usa ang buhaton aron maluwas. May tubag si Apostol Pablo Silas, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw ang imong panimalay. So ato makita nila nga mong pasahe sa kasulatan nga ang paagis kaluwasan di ay mo nang pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus. Okay? Ang atong pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus mo ni siya ay motud nato ngadto sa kaluwasan. Episo 1:13 nagsulti nga sa dihang walihan tagpulong sa Ginoo niya motuo ta sa mensahe nga giwali sa mga alagad sa Dios na silyuhan kita og patik sa Espiritu Santo na nagpamatuod ka kita nakaangkon na nakabaton og kaluwasan. Ang Episo 2:8 ug 9 nagasulti usab nga ang kaluwasan atong madawat pinaagi sa pagtutumod sa grasya, dili kini og gasa kini sa Dios, dili kini atong maayong binuhatan kay kining atong maayong binuhatan muhatod dito atos pagkapasigarbuhon. Pero ang kaluwasan grasya tungod sa pagtuo aron nga dili kita makapasigarbo sa atong mga maayong binuhatan. Praise God, salamat sa Ginoo. So kung mangutana kita unsay atong buhaton aron kita maluwas muna atong pagtuo ngadto ni Jesus, ang Bible gasulti gid tuo sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Okay, na ingon pagit ang pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 10 9 ug 10 nga ingon diha nga kung imong isugid sa imong bakba nga si Ginoo uban sa pagtuo sa imong kasing-kasing nga sinabanhaw gikan sa mga patay nang maluwas ka. So klaro kay gisulti sa pulong sa Ginoo nga ang kaluwasan ato dining maangkon pinaagi sa ato ang pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo kasing-kasing nga kanang pagtuo kasing-kasing nga unsa may tutuhan ni Ginoong Hesus atong tuuhan nga sa dihang namatay siya dito sa cross katong kamatayon nga iyang gihimo dito sa cross kato iyang pagpasan sa cross niya nahimong mitugyan sa kinabuhi dito sa cross ngadto sa kamatayon mao to siya ay makaluwas sa gikas ng kasalanan, mo to siya makapasaylo sa kasalanan, ang dugo nga giula dito sa cross mo to mohinlo sa itong makasalanan ug kasi ato siyang tuuhan, ato siyang
dawaton tong kinabuhi ingon tong personal nga manluluwas mahimong nakabenepisyo kita sa gihimo ni Jesus dito sa cross. Muna nga miingon ang Roma 10:9 ug 10 matud pa sa Roma 10:9 ug 10 nga kung pinaagi sa imong magasugid ikaw nga si Jesus Ginoo uban sa pagtuos imong kasing-kasing nga siya banhaw gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay ingon sa Bible nan maluwas ikaw. So klaro kay gisulti sa Biblia nga ang pamaagi day aron ang tao makaangkon sa kaluwasan kanang pagtuo ni Jesus sa iyang gihimo dito sa cross nga pinaagi sa resulta sa pagtuo kanang ato isugid kini sa ato ang bakbak nga si atong Ginoo personal nga manluluwas. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Daghan pa gyud sitas kasulatan nagsulti Juan 3:16 nagaingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life." But have everlasting life. Ingon pagid ang Bible sa 1 John chapter 5 verse 11 ug verse 12. Ingon dito sa Bible nga this is the record that God has given us eternal life, and this life is in His Son. He that has the Son has life, and he that has not the Son of God does not have life. Ito makita din sa gisulti sa Bible 1 John 5:11 and 12 magsulti diha nga sa dihang nakabaton kita sa anak mo si Jesus, nakabaton kita kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan mao na siya ang gitawag og kaluwasan. Okay, so kinsa ang makaluwas? Si Jesus. Unsa itong buhaton aron ta maluwas? Atong tuuhan si Jesus tungod sa gihimo dito sa cross, itong ihang kamatayon dito sa cross niya 3 days after nang banhaw siya. Ato itong tuuhan nga para to nato, ato itong dawaton nga para to nato aron makaangkon kita sa gitawag og kaluwasan. Napagigisulti sa Bible aron makabaton kita og kaluwasan. Daghan kay gisulti sa Bible aron makaangkon kita og kanang gitawag og kaluwasan. Labi na kining magisulti sa pagtuo nato ngadto ni Ginoong Hesus. Dili basta-basta. Okay? Dili basta-basta. Si Pablo sa diha nga nagwali siya sa Book of Acts chapter 2, o si Peter nagwali siya sa Book of Acts chapter 2 sa diha ang mga tao mituo na ang mga tao gikonbiktar sila sa gisulti ni Apostol Pedro. Gikonbiktar sila o sila gikonbiktar sila, niingon sila nga unsa may among buhaton. Niingon si Peter, "Save yourself from this corrupt generation." Ingon si Apostol Pedro, luwasan ninyo inyong kaugalingon gikan ini nga corrupt nga kaliwatan, ining hiwi nga kaliwatan. Ining panahon sa pandemic, we need to be saved from this pandemic. Ilang makabaton kita kaluwasan ining mao nga pandemic. Okay, so minus Pablo, save yourself from this corrupt generation. So ilang gihimo. Ingon pag si Apostol ingon pag si Apostol Pedro nga pag ginulsol kamo sa inyong mga sala aron madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. So, wow. So pag ginulsol di ay ang gisultan ni Apostol Pablo aron makabaton ang tao kaluwasan. Pagtuo ni Jesus, pagtuo sa gihimo ni Jesus dito sa cross nga mo resulta og paghinulsol. Sa ato pa kay ato pagtuo ngadto ni Jesus, kay atong pagtuo sa Dios, mahimo ni siyang tinuod nga pagtuo kun ato ning pamatud-an pinaagi sa atong paghinulsol sa atong mga sala. Okay? Kining pagtuo imo ning i-prove, imo ning ma-prove sa diha nga moingon ka nga mituo ko ni Jesus, dapat ato na siyang i-prove pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Kining pulong paghinulsol atong biyaan atong mga sala, atong hunungon atong pagpakasala. Mo na siya pamatuod sa atong paghinulsol. Okay? Matod pa ni Juan ngadto sa mga parisyo iskriba nga adto sa iyaha sa dihang namunyag siya tubig dito sa Jordan. Mingon si John the Baptist, mingon siya nga pamatud-in ninyo ang inyong paghinulsol pinaagi sa pagbiya sa inyong mga kalapasan. Praise God, salamat sa Ginoo. Praise the Lord. So naata sa ikapat na pangutana kung sa itong buhaton aron kita makabaton og kaluwasan, atong buhaton pagtuo sa gihimo ni Jesus dito sa cross nga mo resulta og paghinulsol. Kining pagtuo nato ni Jesus dito sa cross nga gihimo niya naigiingon sa Bible sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Juan 1 bersikulo
11 ug 12 miingon sa Bible nga si Jesus miadto siyang kaugalingong katawhan pero gisalikway siya ito, wala siya dawata dito. Pagka versikulo 12 sa Juan kapitulo 1 miingon ang pulong sa Ginoo, apan sa tanang mituog midawat kaniya sila gitagag gahom nga mahimong mga anak sa Dios. So kini itong pagtuo ngadto kang Jesus ingon sa Bible Juan 1:12, hinuon may mituog midawat kaniya busa sila gitagaan niya katulad kang mahimong mga anak sa Dios. Kini di atong pagtuo ato ni pod nga ubanan sa pagdawat. Kay ganina gisulti kay atong pagtuo ato ning pamatud-an pila sa paghinulsol karon ato na pong nabasa diya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nga sa tanang mutuog midawat kaniya gitagaan sa katulad mahimong anak sa Dios. Kini di atong pagtuo ato ning ubanan sa atong pagdawat ni Jesus. Okay? Ang tinuod nga mutuo ni Jesus iya gyud dawaton si Jesus. Iya gyud himuon si Jesus nga Ginoo manluluwas. Iya gyud himuon si Jesus nga agalon sa kinabuhi. Iya gyud himuon si Jesus nga iyahang Dios yang kinabuhi. Una sa tanang mitug midawat, buti pasabot nga kung mituo ta ni Jesus ato ning pamatud-an pinaagi sa atong pagdawat aron mabatunan nato ang gitawag og kaluwasan. Okay? So kung ato ni combine tanan ingon si apostol si Pablo silas nga sa Acts chapter 16, 30 and 31 ingon dito matud pa sa warden dito sa gwardiya dito unsa may akong buhaton siya ako maluwas ning Pablo silas tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka ikaw imong panimalayon. Ingon pagyud ang Roma 10, 9 og 10 nga kung pinagis tong baba magasugit ka nga si Ginoo uban sa pagtuos ug kasing-kasing nga siya banhaw gikan sa mga patay maluwas kita. So buti pasabot nga kini ditong pagtuo ato ning i-combine aning Acts chapter 2:38 aton i-combine sa John chapter 1 verse 11 and 12 dayon Acts 16 Acts 30:31 Romans 10:9 and 10 kung aton i-combine ta na aton ingusahon ta na atong paon ayang pinakatot ana nga kini atong pagtuo ato ning pamatud-an pinagis tong pagdawat ni Jesus ato ning pamatud-an kitong pagtuo pinagis paghinulsol kini atong pagtungat kang Jesus ato ning pamatud-an pinagis pagsugid sa baba nga si Jesus atong Ginoo personal nga manluwas aron atong mabatunan ang gitawag og kaluwasan. Okay. Dunay mga 5 kabutang diri nga himo nato ni siyang lakang aron nga makabaton kita og kaluwasan no. Kay ato kita karon ani sa sunod nga pangutana. So atong sunod nga pangutana karon unsay atong buhaton aron kita makabaton og kaluwasan. Mao na si atong diskutan karon unsay atong buhaton makabaton og kaluwasan manang pagtuo ni Ginoong Hesus. 5 kalakang diri aron ang tawo makabaton og kaluwasan. Number 1, ang kuna nga ikaw usa ka makasasala. So nagpasabot siya pagpaubos imong kaugalingon. Mo paubos kasi imong kaugalingon ay pagununa nga wa kay sala ay pagununa nga matarong lagi ka kaayo nga wa kay sala. Kay ang mga tawo nga way sala dili mo ilang sila makasala, dili bangkon nga sila nakasala, wala na ginalag kaluwasan. Nya ang Bible nagsulti man nga ang tanan nakasala o nakabsan si may sa Dios kung ingon ka nga wa kay sala matod pa sa Bible na makaka sumala sa gisulti sa pulong sa Ginoo. So 5 kalakang aron ta makabaton og kaluwasan. Number 1, ang kuna nga ikaw usa ka makasala buti pasabot nga mo ni ang pagpaubos imong kaugalingon. Ingon sa unang Juan 1:8-10 kung maingon ka nga wala kay sala gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Kung maingon kita nga wala kita makasala gipakabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Number 2 sa 5 kalakang aron ta makabaton og kaluwasan. Number 2, pangayo ug pasaylo sa imong mga sala ngadto sa Dios. Buti pasabot kanang gitawag pagpumpisal or pagsugid sa imuhang mga sala ngadto sa Dios aron imo ni siyang pangayo ug pasaylo. So ikaduha nga lakang aron ta makabaton og kaluwasan, pangayo ug pasaylo sa imong mga sala ngadto sa Dios or isugid ang imong mga sala ngadto sa Dios ug pangayo inig pasaylo. Ingon ang 1 Juan 1:9 nga apan kung isugid nato atong mga sala tumanon niya iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan. Klaro ingon sa Bible kung atong isugid ang sala ngadto sa Dios
pasayloon tanya kasaligan siya nga magpasaylo kanato niya yatang hinluan sa tanang pagkadili makatarunganon. Number 3 nga atong buhaton aron nga makaangkon ta makabaton tag kaluwasan. Number 3, isalikway ang imong mga sala mo ni gitawag paghinulsol. Number 1 nga atong magpaubos sa kagalingon pinagis pag-angkon nga makasala ta. Ikaduha, mga itagpasaylos tong masala mo ng pagsugis tong masala ngadto sa Dios. Ikatulo, atong isalikway atong masala buti pasabot paghinulsol, maghinulsol ta sa atong makalapasan. Okay? Ingon ang Isaiah 55 versikulo 7, pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala ug ipasalikway sa mga makasala ang ilang daotang nahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. So number 3, unsaon nga makabaton tag kaluwasan, isalikway ang imong mga sala nga buti pasabot na paghinulsol. Kini pulong paghinulsol, buti pasabot na paghinulsol 180 degrees turning. Kung nagatubang ka sa yawa, karon imong talikdan ang yawa ni matubang ka ngadto sa Dios. Kung wa ka mangalagad og Dios karon, imong biyaan ng maong kinabuhi nga wala mga lagad og Dios atubang kag balik sa mga lagad kay ngadto sa Dios. Kung maakay mga gipang tipigan nga mga sala kung aki gipanghimo nga hibaw ka nga kanang imong gipanghimo dili mayo sala natubangan sa Ginoo, biyain na hinulsulina talik dina unya ihalad imong kinabuhi ngadto sa Dios. Mao na siya ang paghimo nga gitawag og paghinulsol. Mo na tinuod nga paghinulsol kanang pagbiya gyud sa mga patay nga binuhatan, kanang pagbiya gyud sa mga daotang binuhatan. Kaingon ang Lucas 14:3 nga tusunahan, Lucas 13:3 nga tusunahan nga kung dili kuno kita maghinulsol mga matay gyud kita. Number 4, tuuhi nga ang Dios muluwas kaniyong pinaagi siyang grasya. So unsaon nga atong mabatunan ang kaluwasan kay gisultian ta ang makarusto mo sa Jesus unsa ito bato ang makabaton sa kaluwasan, atong tuuhan ang Dios nga muluwas kanato pinaagi sa iyang grasya. Tuuhi ang Dios nga kaya kanyang luwason pinaagi siyang grasya. So mo na itag pagtuo. And then number 5, dawata si Kristo nga Ginoo nga sa imuhang kasing-kasing. Kalima nga butang yung buhaton aron ka makaangkon ang kaluwasan, dawata si Kristo Jesus ingon nga imong Ginoo diha sa imuhang kasing-kasing. Mao gitawag pagtugyan. Okay? Silang imo rin buhaton ang pulong sa Ginoo nagsulti sa Colosas 2:6, sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa ngadto kaniya. So ang ikalima ay nga steps saon nga atong maangkon ang gitawag og kaluwasan, atong mabatulan ang kaluwasan nga atong dawaton si Kristo Jesus. Kasi ako rin isulti ganina nga sa tanang mitug midawat kaniya gitagaan sila gagahom nga mahimong mga anak sa Dios. Kining pulong anak sa Dios, kaluwasan, kinabuhing dayon, ban pang ipang-describe sa Bible, parihar na sila og kaluwasan. Ang ilang meaning ana mahimo nimo na siyang mausa diha sa gitawag og kaluwasan. Kaya siyempre kung anak sa Dios, di gyud ka ng impierno, anak ka sa Dios at gyud ka og langit kay anak man ka sa Dios. So, naalay mga certain characteristics nga buhaton pagpamatuod nga anak ta sa Dios. So lima ka lakang tong buhaton aron ta makapatug kaluwasan. Number 1, gitawag humility, and then confession, and then repentance, faith, and gitawag siya og commitment kanang pagtugyan ngadto sa Ginoo. So ako lima ka ang aron ta makapatug kaluwasan. Humility, pagpaubos ang kuno nimo nga nakasala ka atubangan sa Dios. Ikaduha, kanang gitawag confession nga imong isugid imong sala ngadto sa Ginoo aron imo siyang pangayuan og pasaylo. Dayon ikatulo is repentance, biyai ang imong mga sala, isalikway ang mga sala. Number 4, faith, tuuhi sa Ginoong Hesus nga katuyang himo sa cross, kaya kanyang pasayloon og luwason ka sa imong mga kasalanan. And number 5, kining gitawag og pagtugyan or commitment nga imong dawaton si Kristo ing Ginoo personal nga mangluluwas. So mo na siya ang mapamaagi sa ang tao makabaton og kaluwasan. Nasa dili pa nato na siya himuon di pa nato siya himuon
siguro agidaan nga sa imong kasing-kasing imo ning ginahimo. So karon maga-lead ako kanimo sa paghimo aning limak ang atong pagabuhaton. Kung niya karon niya naminaw ka niya dili ka siguro sa imong kaluwasan, sunod aning mga pag-ampo ako pagabuhaton atong i-apply kining lima kaang atong isgutan diri aron atong maangkon ang kaluwasan. Nahibaw nga niya ta sa panahon karon nga wa ta kasiguro sa kinabuhi. Maayo kayo nakadungog ka nga policy. If you are not yet sure of your salvation, kini atong ipanghimo sumala sa gisulti sa pulos kini atong pagabuhaton sumala sa gisulti sa pulos Ginoo. Mao ni ang lead nato ngadto sa pagdawas sa kaluwasan, mao ni ang mohatod nato ngadto sa pag-angkon sa kaluwasan nga gitugyan sa Dios nga kanato. Okay, so kung nagkinahanglan ka niini nga maong atong buhaton sabat nga pag-ampo nga akong pagabuhaton kay atong himuon pinaagi sa pagtuo. Kining tanan atong pagabuhaton pinaagi lamang sa pagtuo o sigurado ni nga doon nagresulta kay sa mutuo ta sigurado ni sabat ni nga pag-ampo sa kinasing-kasing ngadto sa Dios. Okay, sabat ani Ginoong Dios, akong giilang ako usa ka makasasala, nagpaubos ako sa kagalingon. Akong giilang nga di ko kaluwas kung kagalingon, nagkinahanglan akong tabang nga gikan kanimo. Akong gisugid ang akong mga sala nga na kanimo Dios. Pasaylo ako sa tanan kong kasalanan gikan sa kong pagkabata hangtod karon. Pasaylo ako Ginoo sa tanan nga mga patay kong binuhatan. Ako nagisugid kanimo kay akong giila nga nagkinahanglan ko sa kapasayloan nga gikan kanimo. Ug sugod dining adlaw o Dios, akong hinulsulan ang tanan kong kasalanan. Akong biyaan ang tanan kong pagpakasala. Akong talikdan ang yawa o akong ihalad akong kinabuhi nganha kanimo. Ginoong Dios, ako mituo ni Ginoong Hesus nga namatay dito sa krus alang sa kapasayloan sa akong mga sala. Nagula siyang dugo alang sa kahinluan sa akong mga kalapasan. Ginoong Hesus, ako mituo kanimo. Ingon akong Ginoo personal nga manluluwas. Ako mituo kanimo nga ikaw namatay dito sa cross para sa akong kapasayloan. Ug niining adlaw Ginoong Hesus, ako kang gidawa sa akong kasing-kasing. Ingon akong Ginoo personal nga manluluwas. Sumulod ka sa akong kasing-kasing Ginoong Hesus. Ikaw na akong hari, ikaw na akong Ginoo. Ug sugod ning adlaw akong ihalad ang akong kinabuhi nga na kanimo. Salamat Ginoong Hesus sa kapasayloan akong nadawat. Salamat Ginoong Hesus nga ang akong kinabuhi imong bag-on, imong usbon. Salamat Ginoong Hesus sa kaluwasan akong nadawat karon. Amen. Amen. So kung imo ning nahimo higala igsoon sa kinasing-kasing tuuhi ang gisulti sa pulong sa Ginoong sa tanang bitong midawat ni Jesus, nakabaton sila nakabaton sila kagahom nga mahimong mga anak sa Dios. Sa tanang mituo ni Jesus ingon sa Bible, nakaangkon sila kaluwasan sa gisugid nila si Jesus ilang bakbak. Ang Bible nagsulti tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, ikaw imong panimalaya. So ang pangutana sunod atong tagaag pagtagad karon nga kanus aman ang tawo makabaton og kaluwasan. Kanus ang tawo makabaton og kaluwasan. Nining orasa timan ining pitsaha, timan ining orasa, timan ining tuiga, unsarong pitsaha, pitsa 30 sa bulan sa Setyembre 2021. Unsang orasa sa imuha diyang orasan, tanawa unsang orasa sa imong orasan, alas 6:30. So, September 30, 2021, 6:30 a.m. Timan ina kay mao na imuhang spiritual birthday. Okay? Nataw ta ning kinabuhi-an natay kitag physical birth karon po adlaw. If this is your first time nga mitog bidawat ka ni Jesus, if this is your first time nga gusto ka makaangkon og kaluwasan imong gihimo sa kasing-kasing, mauning pitsaha, mauning adlaw ang imong spiritual birthday sama nga naa kay record sa imong physical birth na mao pud ang record sa imong spiritual birthday September 29 o kanus ang makamudawat para sa magtan-aw ani nga video sa replay o sa diyang mapasa ni nga sa inyo ha niya unsang pitsahan na unsang tuiga nimo ni siya himuon sa diyang imong naghimos kasing-kasing mao na imong spiritual birthday i-record na ayan nagkalimti mutana kanako kanus amay akong birthday nataw ko May 10, 1967. Okay? Nya kanus akong spiritual birthday nataw ko sa gingharian sa Dios na naangkon ako ang kaluwasan atong January 2, 1987 mga alas 10 ang takong sa buntag. Ano man ang itong adlaw, adunay pastor nagwalay nako sa pulong sa Ginoo
gipasabot na ko ang kaluwasan niya, midawat ko ni Jesus ang kinabi as my Lord and personal Savior, mo itong adlaw nga naginulsol ko sa akong mga sala, January 2, 1987, mga alas 10 ang takna sa buntag. So i-record po ni sa imuhang kalendary, i-record ni sa imuhang book of record. Nga mo ning adlaw ko, this is your first time nga ito bidawat ka ni Jesus, mo ning adlaw nga nakaangkon ka sa gitaw ug kaluwasan, mo ning adlaw nga naghalap kasi mo kinabuhi kadto ni Jesus, mo ning adlaw nga may decision ka nga imong biyaan ang yawa, biyaan ang pagpakasala imong ihalad imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Kanus amang ka nakamatud og kaluwasan karong adlaw, the moment kami tuo ka kay ang pulong sa Ginoo. Ika-2 Korinto 6:2 ingon diha, sa adlaw nga kahimutan ikaw gitabangan, karon mao nang adlaw sa kaluwasan. Kanus aman ang tao kahimutan sa Dios, sila mutuo siya ni Jesus. Kaya ang Hebrews 11 verse 6 nagsulti nga kung walay pagtuo, walay makapahimuot sa Dios. Ang tao kung dili siya mutuo, di siya kapahimuot sa Dios. The moment ang tao mituo sa pulong sa Ginoo, mituo ngadto kang Jesus, kahimutan siya sa Dios. Ingon sa Bible, ika-2 Korinto 6:2, sa adlaw sa kaluwasan ikaw gitabangan, karon mo nang adlaw sa kaluwasan, kay karon mong adlaw nga gikahimutan ka sa Dios, kay mituo ka ni Jesus. Okay, so ang sunod nga pangutana, katapusang pangutana atong pagtagad, unsa may mga benepisyo, unsa may sunod nga may tabo sa diyan ang tao makaangkon og kaluwasan, unsa may mga benefits sa katao nga makaangkon og kaluwasan, unsa may sunod yang pagabuhaton sa diyan makaangkon sa kaluwasan. Number 1, kabaton kag kalinaw nga kanang tawag peace that passeth all understanding. Na may pandemya aning kalibutan, na may kagubot nga masiyati sa imong kinabuhi, but because you have Jesus in your heart, you have that peace that passeth all understanding. Kalinaw nga labaw sa tanang pagpanabot, nga bisan gubot ang palibot, makatulog ka nga peaceful, na ay kalinaw imong kasing-kasing, na mga problema bus mong kinabuhi, na ay kalinaw ang imong kasing-kasing. That's the benefits of salvation. I-bless ka sa Ginoo, proteksyonan ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo, benepisyo na sa kaluwasan. Labaw sa tanan kung biya kay nang kinabuhi, di ka matug impyerno adto kag langit. Unya makit-an na dayon ang kausaban sa imong kinabuhi. Kay ang sunod buhaton sa iyang angkon nimong kaluwasan, ang tao nga kabaton ng kaluwasan, ang sunod buhaton magbasa sa Bible para ma-maintain iyang kaluwasan, para mutubo sa iyang kaluwasan. Kaluwasan dapat magbasa kag Bible, magampo ka ngadto sa Ginoo, matin ka og mga panagtigom managtudlo sa pulong sa Ginoo, mag-awit o magdaig ka ngadto sa Ginoo. Imong kinabuhi imo lang ikinabuhi as kinabuhi kapag kabalaan kanang kinabuhi nga mo resulta ngadto sa hinay-hinay nga kausaban, hinay-hinay nga kausaban. Kay nining adlaw natamnan ka og liso, ani ang liso nagsugod din siya og tisod sa imuhang kasing-kasing, di madugay mo tubo ni sa imo ning habukan, pinagis mga pag-ampo, pinagis pagbasag pulong sa Ginoo, pinagis pagpaminaw sa mga alagad sa mga magawali, pinagis pag-attend og mga panagtigom sa simbahan, pinagis pag-attend sa mga buluhaton sa simbahan. Kini nga liso mo tubo, mulambo hangtod nga mamunga kini, niya mag-harvest niya kadayon sa bunga ni ining mao nga liso, manang bunga sa pagkamatarong, bunga sa pag-uswag, o bunga nga mahimong maggamit ka para sa gingharian sa Dios. Praise the Lord, praise the Lord. Dili kalimot nga imo ning buhaton higalag igsuon nga mangita ka kung layo man ka sa area nga walay simbahan. You need to connect to a pastor. You need to connect to a shepherd. You need to connect yourself to someone nga makaatiman nimo. Kay ang concept sa pagpangalagad sa Ginoo gi-illustrate ni sa Old Testament sa usa ka karnero og magbalantay. Kung ang usa ka karnero walay magbalantay, vulnerable ni nga karnero. Kung ang usa ka bag-ong magtuto sa kabag-ong Kristiyanon, kung wala si pastor, vulnerable sa atake sa yawa, walay mag-atiman niya. Kung nasa problema, walay mo counsel niya, walay mag-ampo niya, walay mag-atiman niya ang alagad sa Dios. Munang kung naaman ka karon nga wala kay giila pang pastor, wala ka nakunik og usa ka simbahan, wala ka nakunik og usa ka pastor, you need to find someone nga mag-atiman nimo. You need to belong to a church. Ilang masakop ka usa ka simbahan aron maatiman ka, matagaan kag pagtagad, naay mag-ampo nimo, naay mag-counsel nimo, naay maghatag nimo pulong sa Ginoo aron nga motubo ka sa pagpangalagad og Dios. Praise the Lord. So pahibaw niya ako kung taka ko kung unsa imuhang mga problema sa kinabuhi, kay i-appeal ka lang sa mga pag-ampo o niya. Just connect lang yun, be connected to the servant of God, be connected to someone nga makaatiman mo. God bless, God bless,
God bless.